Padayon ang kampanya sa Integrated Gender and Development Division o IGDD sa Davao City LGU aron malikayan ang pagpangabuso ilabi na sa kababayenan. Gisiguro sab sa mga opisina ang privacy ug confidentiality sa mga mudangop alang sa konsultasyon. Ginatutukan karon sa IGDD ang kampanya pinaagi sa pagpahibalo ngadto sa mga komunidad aron malikayan ang bisan unsa man nga matang sa pagpangabuso sama sa physical, psychological o emotional abuse, sexual abuse ug economic violence. Dili matud pa mahimong excuse ang pagpangabuso sa relasyon ug ugma. Kinahanglan matud pa nga ilhon sa asawa nga dunay mahitabo nga pagpangabuso nga binuhatan sa bana. Ang pagpangabuso dili lang alang sa mga kasado, lakip na ang mga nag-ipon basta dunay intimate relationship. Hinunduna sa matud pa'y pipila ka mga lalaki ang nahimong biktima. Butang nga buot malikayan ang pagpangabuso sa babae man o lalaki. Mamahimong mag-report sa otoridad sama sa WCPD sa police stations, VAU desk sa barangay hall sa mismong IGDD o guban pang service providers kung makasinati og pagpangabuso. Gisiguro sab sa IGDD ang confidentiality ug privacy alang sa mga buot magpakonsulta. So kana, mas maayo nga makahibalugyo dili lang ang mga babae or mga biktima or mga survivors, pero mas maayo gani no nga ma-emphasize ko nato sa mga lalaki na violence is never an excuse. It is never acceptable no to validate or to justify kanang wrongdoings or